Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ko, sir. Gusto kong makiksultingin, ha? Mangutanan lang ko niya anong daghan kay siyang absent, Sir Leon. Lingkod, Tikoy. Oh, Oh. Lingkuranan, Tikoy. Lingkod mo Salamat. na, Tikoy. Importante tuod kayo imong tuyo. Okay na lang ko nga mere ka nga ugma pamanunta to akong gusto nga mo anhi ka. Tikoy, sukat nga nadakpan si Greg. Diha sab magsugod nga miserable na kayo una-una niya na. Misamot na kini dihang dad-on na kini si Greg sa monte o hangtod karon kung unsay behavior ni Hina sa diyang nahitabo ang iyang amahan, wa gyapon karoy kausaban. Dili gani siya ganahan nga mukaon. Nagsakripisyo na gani mi dinhi og am-am niya. Hinuon? Mupatuo man usahay, pero kung dad-o na gani unta na mo og suroy-suroy, dili mo uban kay ang iyang gusto nga naalang kanunay sa iyang kwarto. Wa siya'y gana nga moatubang og tao. Bisan gani nga rin amo. Di kausa mo siyang kiingnan nga panihion ka, aron magkasulti-sulti mo, pero matod panihina nga bisan kinsa wa siya'y ganang moatubang. Ug ang gusto na niya nga ikaatubang mao ang iyang amahan. Pero Mama Mary, bisan ikaw Tikoy, masayon-sayon ba nimo? Napiktahan ba ya ako? Nag-uulsab ko. Sayod ka na nga nung mapiktahan ko ug mag-uulsab ko, Tikoy. niya itong katapusan na mo panagsulti. Bisan ka diyotra ka ito. Apan, maayos siyang kasulti. Anam-anam na siyang midawat sa nitabo ni Greg. Mama Mary, Tikoy. Tawag hapon si Ina nga mag-usab-usab ang unahuna. May tagsama siya ni Mama Mary. Mag-usab-usab ang unahuna sa tao, Tikoy. Basta tao, mag-usab-usab yun ang unahuna. Way, permanenteng hunahuna ang tao. Pasagdan lang nato si Ina, Tikoy. Dili lagi siya mo atubang ni bisan kinsa. Mabaw ka lang. Pero ayaw ka balaka, Tikoy. Sayod ko, unsa mo kamahal si Ina. Ikaduha ka na yung amahan kong buot sabton. Apan bison si Greg. Bisag siya pa. Labi ka na, dili o dili gayon makalabaw sa akong kaingawa. Sa akong pagpanggaan ng Ina. Kay ambot ug ngano nga duol magyud kayo ang akong kasing-kasing atong Ina. Mas labaw pamanggani ang akong pagpanggaan ng Ina kay ni Jonas. Iskutan man ako si Jonas. Abisan ka ni si Jonas. Labihan sab ang pag-atiman anang Ina. Niya napalit akong cellphone, Sir Leon. Unya? Ako ning ihatag ni Yina, sir. Aron magka-istorya-istorya. Dili lagi siya interesado sa laing tao. Mama Mary, dili ba mingon ko nimo, Tikoy, nga dili siya ganahan makikatubang og tao. Mama Mary, bisan ka ni ikaw pa, Tikoy. Kuan, sir, nakasabot ko, Sir Leon. Pero aron ba makaistorya sa sila si Greg? Manigaw ako nga makontak si Greg aron sayon ra niya na nga makatawag siya ni Greg. Gipalitan na nako og cellphone si Ina. Kung unsa ka mahalon ang cellphone ni Jonas, mausap ang napalit na kong cellphone para ni Ina kay mao'y gusto ni Jonas nga pareha silang cellphone ni Ina. Pero mi balibad si Ina. Bisan gyud sana mo pero wag yung budawat si Ina. Amo na siyang ipasabot aron magkasulti sila si Greg bisan sa cellphone lang.
Pero maingon siya, sama siyang gingon kaniadto nga, mingaw-mingaw lang na. Sagdi lang, Tikoy. Paabot lang ta nga mausab ang una-una ni Yena. Siya lagi na mo ingon nga hinato nga makigsulti siya ni Greg. Bisan cellphone lang. Tikoy, Oh, Sir Leon. Nakasabot ko. basin wa ka mo tuo sa akong gipanulti, Tikoy. Wa ka mo tuo sa akong gipanulti, Tikoy. Unsay na karon sa imong una-una na makakuni mo? Oh, kung mituo ka man, apan mabaw o tapaw. Wa, Sir Roy. Wa ka mo tuo nga palangga na mo din hisina. Mito man, Sir. Mito, oy. Kanagyo si Jonas. Grabe nga mabalakan niya na. Mama Mary. Kanagyong gikan siya sa lakawin ni Gabot, ya? Kumusta man si Hina, Dad? Ubisa niya din eh. Sige gihapon o kay ngawa. Ipasagdan ko lang kay... Nakita man ako nga inspired kay si Jonas nga niya din si Hina. Mulakaw na lang ko, Sir. May urasab nga niya ka. Niyaw. Ang kuwang nako nimo ni adtong akong gipatrabaho nimo. Salamat ani, Sir. Pero wa ko maningil niya. Akong gianhi nga magsusi lang niya na bahin sa iyang pag-eskwela. Maayo sab nga niya kagyod. Aron paibawon ka nako nga i-transfer nako si Hina sa gieskwilahan ni Jonas. Oh, Sir, kung may baho si Greg, malipay gyud siya maayo, Sir. Akong i-transfer si Hina sa gieskwilahan ni Jonas. Oh, mayuhag yun yung tao, Sir Leon, eh. Karon ka pa? Igsuon ka nako, Tikoy. Ug igsuon nako si Greg. Ug anak-anak nako si Sir, Hina. anto na ko, Sir, ha? O, salamat sa tanan. Sige, Tikoy. Sige, arin ako, Sir. Enjoy, Tikoy. Enjoy, God. Arin ako, Sir. Ano, Ton? Mamatay lang ko, Sir Leon. Pero dili na ko makakita og parehas nimo. Kanahan gyud ko aning mga tawana. Kani adto si Greg mo'y akong gipatuyok-tuyok og sayaw sa akong pad. Karon, tulo na sila. Napuno si Tikoy og si Yena. Kung buhi pa si Belen, asawa ni Greg. Tapaghak ka man, imo manggipatay isbilin. Himatyo na matos Belen humanimo. Pagbanos na ko, mura na mga nito, nagtinga na. Ay ako lang gitiwas sa kalami. Mama Mary! Nahinumdum na ko. Nahinumdum na ko. Wanay duha-duha. Gisabutan ko nila din eh. Lagi pag-amahan ni Jonas. Mitugod siya sa kibuhat ni Jonas nga rin ako. Ila kong gisabutan. Ila kining sinabutan. Diyan ako sa sulod sa munti upa. Misamot ka waday paglaom nga bisan sa cellphone, ikasulti na ko siya na. Kung hindi na ganit tugutan nga mo gamit ang cellphone. Sagdi lang. Sayod ko. Naa sa mga maayong kamot ang ako ganaka. Maayo ang pagkabutan ni Yena sa mga kamot nila ni Sir Leon. Mo na inyong istorya ni Tikoy? Usa lang ka na sa katarungan aron play safe ang tanan, Jonas. Nainay ka na ni maayo karon si Yena. Usahon na lang nato.
Tingbo na lang nato ang pagpatuo nga concerned kayo taniyina. Ug labaw pa ang imong concerned ngadto niyina. Kinahanglang mo balik siya og eskwela. O i-transfer na to siya sa imong eskwelahan. Makaigayon niya siya sa paglayas, Daddy. Na ay daghan na itong mga tao. Bisan sa suod sa eskwelahan, na ay magbantay niya. Natugad na ko karon. Ya grabe gyud kaayo ang imong panginahanglan niya. Busa mo sakripisyo kita. Kinahanglang hugot gabantayan siya na. Sige. Permisad na ako siyang makita. Kay usara nga mong eskwelahan. Sige. Mag-target ko sa akong mga barkada. Ayaw na. May pangutana ko nimo. Unsa man na nagdali ko. Serious ni nga akong pangutana nimo. Ingna na siyang nagdali ta. Pangutana na. Sa akong obserbar nimo, manya ka, Jonas. Manya ka? Ingon-ingon gyud na. Oo. Sex maniac ko. Aray ko. Mama Mary! Taan pagyod ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!